visibility na pati naman oh. Ano? Ito. Ay, maana. Kaya nahilig yung bukid. Ito, walang kuha. Ano daw sa ibang parte, ano? Ayun, sa ibang parte. Ay, kaya ko yata. Ano pa man? Uran talaga, uran. Uran. Makusog na uran. Babaha na. Ano? Zero visibility. Titigil natin yan. Balo, yun eh.